king kayang mo type og libro nga pabaliktad, subling nagpaukyab. Wow! Giunsa ka niya paring Lar. Atong sa ating mga katropa ang detalye sa moong balitang LRG. Sa tuwang balitang LRG correspondent, ang atong pinakabagtik, pinakakaraan o pinaka-antigong reporter sa XFM, Lolo Amado. Daghang kay salamat kanyo duha mga itsuraan ako nga mga po. Subling mi pasiklab ang tao nga naila sa iyang talagsaon Guinness World Record tungod sa pag-type sa mga libro pabaliktad. Sugod sa katapusan, paingon sa sinugdanan. Wow! O karon misulat na sa iyang kagulingong istorya nga iyang gipahinungod sa iyang pinangga nga iro. Gihuptan ni Michele Santilla o sa ka-accountant gikan sa Italy ang Guinness Record. Kadaghanan sa mga libro nga gitype patras. Sugod sa Pebrero, nakatype siya og 84 ka libro gamit ang talagsaon nga paagi. Wow! Apan ining higayuna, nagpaambit siya og orihinal nga obra, ang iyang bag-ong libro. Adunay pamagat nga The Man and the Brilliant Little Dog. Gikuha gikan sa kinabuhi siyang binuhing iro nga si Maya. Nagsugod si Santilla sa pag-type niadtong 1990s. Isip usa ka kalingawan lamang. Wow! Gigamit niya ang teknik. O gigamit niya ang teknik sa pagsulat sa samin ni Leonardo da Vinci. Din ang pulong gitay patras sama sa usa ka refleksyon ug mabasa lang sa husto kung ibutang ang samin. Sa mas grabe pa, gihimo niya kinigamit ang blanco nga mga keyboard. Ang mga case walay mga letra. O dili mo tanaw sa monitor o screen. Makahimo usab siya sa pag-type nga dungan sa 16 ka laing-laing mga keyboard sa computer gamit ang laing-lain nga mga pinulungan. Wow! Lakip sa mga libro nga iyang gitype, pabaliktad, mao ang Romeo and Juliet, Cyrano de Bergerac, o ang karaang Egyptian Book of the Dead. Sa kinatibukan, nakatype siya og kapin 5 kamilyon nga mga pulong og 36,000 ka mga panin. Pwedeng kuyawag talin ng batag, hindi ko matambas-tambas yun. Bueno ako kini si Lolo Amado mga pare. Dili gwapo, dili tsuran, dili macho, pero delikado sa mga chicks. Daghang salamat. Bye-bye.